kaysa diha atong nabatunan si Kristo Jesus. Walang kanya gihatagan kung bagong kahilingan sa kinabuhi mga batanon, gihatagan kasabta niya bagong kinabuhi kung ini kapaguhan sa kinabuhi, gihatagan kanya bagong pagsugod. Pasabi ang yawa, musod kini mo kinsa ka kagahapon, di importante kinsa ka karon. Doesn't matter what they say to me, I believe in you. And